Buka mo naman rin, Mat. Katong, ala kuha gyud mga ako no. Balik-balik siya, Lo, balik-balik. lo, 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 lo. Yan na daw. Basta di makuha. Dahil ko na makuha. British na ta? Gamay ra gyud liso. 25. Gamay ra gyud liso. Kamaya sa. Ano? Ano sa ilobag di pa dong? Ayog, suwan-suwan ikaw. Kuha na kita tutulong na nagamay. Ano? Just. Singalan dyan na kani, usa na? Period. Tara mo na natin pag-video kay vlog ko pinili. Clutch lining no? Ha? Clutch lining. Timing na. Timing. Ito na, timing. Timing. Dili man, kailangan mo na focus dyan sa tutok. No, di ba gano'n, kung inala ka pag-vlogger, kailangan dyan mo, tanawan dyan mo kung asa ka. Kuhan. I keep copy of it. Ay, sama. Tabi ay, hindi ka na magputol. Wa, putol-putol. Anong daw, ano? Inya pa maninda. Bago pa ko abot, di ka gusto rin ko. Singalan na eh. Filter. Happy na may walyo. Fuel. Ha? Happy na may mulayas dito. Kaya na. Fuel filter. Fuel filter. Oh. Kan eh? Dah klase dia na dai. Ay el dai. Ito na eh. Di man bangun asan yung butan dito. Straight. Dili ni sa doon. Number 1 man ka. Fuel filter. Sa 6 ka. Aha. Sa 6. Oy, paluwag di sa kahugot man. Hugot kayo. Paluwag di sa ano. Beer brand. Sir. Ay, tahu na tong kabel we. Ay, so ito. Kana raw, kana dalam ni pamailan na nasa screw. Bukod mo sa gilid. Kaya na, nasa yan. Tawag na, no? No. Daw na. Tawag. Ay, baca. Ito pinagdas niyo. 3, 1. Uno, mana ka uno? Napin niya dili, natitos ka niyo ah. Ito aja, ikan natin ni Mark. Yung map, no? Bawa kasi ang phone. 3. Muna na dahil pag video na mo, nagtakilit. Kila sir, kana kurma ba? Ang kurma. Ang mayroon ko na siya sir. Yung ang toke ay, yung video, marking ha. Marking. Ah, boy, utang. Ayun.
Saan na ganyan? Tingnan ni brother eh. Okay, ako lang kita naudan. Yan, kita na. Ay, dili mo tungod jabon diri. Oh. Tungod jabon Dili diri. sa te. Oh, Dili na naman tungod. dili na. Amo na no. Kana. Yoga ganitong pan. Number 2. 3. 3. 3. Likot yoga. Oh, kana. Ano Ay, mo ba? Ano, sir? Dili, Hintay ka, hintay ka. Hindi ko man nag-timing. Ah, Yeah, yeah. Kana din naman ko hindi ko nakuyo. Laba yan eh. Laba yan. dilo mo lang. Kuwi na naman. Kan, legit. Ay, sa na Okay, ginawa na. Boy, sa iyo, boy, mo, get to call, no? Pwede yan. Okay. Kana. Ano? Na. Nang bukot. Ah, Kana din ang maholbot din ang musilbi. Pitik-pitik mo na, mga mo na. Tampak pa, kulit. Yan. naalam. ICC, FCC, Ano ito lagi bugas sa kanan? Migros, no? Ano sir? Bugas sa Migros, 600 yan. Ah, Mahal ka sila? Ano yung meron niya? Ras? Pwede ka. Tapo. Pero pa, magaling. Hala, oy. May pa. Ipasi pa lang yan. Mahal. Ay, dahil, hindi lang pa kayo kaya. Boss. Shoot lang, shoot lang. Marking tray. Oh, mana ka? Oh, dos. Boy, tres ni. Kanang marking anak ko. Ini pa yan. Bibili ka mga Ayo kada tunga. wala man. Sibo gamay. Ha? Sibo gamay. Ano pa dyan? Okay. Kunay gamay. Oh. Takop ka rin. Ay da marking. Oh, kuang pagamay niya na. So, pagamay. Ha? Di, naik gamay. So. Eh, buat kalihok. Sige, sige. Dapat tekan. Sige. Oh, dah lah. Boleh ni ani pana butang kono pansit ba? Ay, Ako kung tawa. What's the problem? What's your problem? Oh, tambok pa. Dilyo? Aduan mo ka dyan? Dilyo.
Absent to pag-exam. Oo. Pag-exam, wala na. Kasi siya, pero pag... Sunday. Sa exam naman to, ito, bukayan. Oo, exam. Hindi siya kuha, hindi kailangan na palitan. Mahal ba yun? Dua mga tamo. Eh kung nakakato, Yan, eh, wala man ka. Ano na nang ipalitog ka? Di, wala man ka. Nakabantay po sila, wala simulabe. Paspasan naman ka. Na simulabe, impas ka. nagkakalit yung sobra kay manok ka ni. Nagkakalit yung sobra. Ano na nagigilan doon? Ako na, yung maragumi ka po po, dyan ay sa mga sapul. Hmm. Yan maragumi ka po ka to. Ay, sa- Sapul nga sa nga baswa. Paggabi, pagod to. Dati ka po rin, yung maragumi ako. Tao. Isa ikalimanan nyo. Guard, katong gwardiya. Maragumi ka po dyan ako. Kung napili mo si Mando na klase ba? Dili ba, katong kamo lima ba? Di ba classmate mo mo lima? Kinsa man? Asa tayo sabay na to? Gani. Driver na to? Bisa man. Atong ni Kwan ba, ni tapon na to ba? Atong ni Kwan na to. Bisa man to. Ilan to? Ito niya na ba? Manakang ta ko ye. Hindi ka piyos. Ito ang pinasa sa bago. Ah. Dito. Thank you.